Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, Cotabato, si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Nakuhaan og video ang usa ka minivan samtang gidaro niini ang pipila ka mga sakyanan nga nakaparada sa usa ka gambalay sa Polomolok, South Cotabato. Samtang sa pool sa CCTV ang pagpanagbaganay sa duha ka motorsiklo sa General Santos City. Usa sa mga rider misibat. Anyang report. Sa video, makita kining itom nga minivan nga kalit mibangga sa kilid sa likod nga bahin sa usa ka color gray nga kotse. Dayon, mipadulong sa mga nakaparada nga tricycle ug pipila ka mga motorsiklo nga nahitabo atubangan sa usa ka dental clinic sa Barangay Poblasyon, Polomolok, South Cotabato, banda 4:30 sa hapon adtong Biyernes. Taod-taod, makita nga nag-aso na ang likod nga bahin sa mong minivan. Gilayong giduol sa mga residente ang mong minivan ug gitabangan og abli ang pultahan sa mong sakyanan aron makagawas ang lalaking driver ni ini. Hinuon luwas ang 64 anyos nga lalaking driver. Matud sa Polomolok Municipal Police Station, usa ka kotse, unom ka mga motorsiklo ug usa ka tricycle ang nadaro sa mong minivan. Nasayran nga aksidente kunong natapakan sa driver sa mong minivan ang gas pedal, inay nga ang brake. Hinungdan sa disgrasya, nagkareglo na matud pa ang driver sa mong van ug ang ubang tag-iya sa mga sakyanan nga nalambigit sa insidente. Samtang sa General Santos City, sa pool sa CCTV ang pagbangga sa rider sa nag-U-turn nga motorsiklo sa Mateo Road, General Santos City, banda 10:30 sa buntag adlong Huwebes, gumikan sa impact. Pulos nalagpot ang maong duha ka rider. Apan ang nibangga sa nag-U-turn nga rider, igo lang mipunit sa nahulog nga pulang helmet ug dayong sibat. Hinungdan nga gireport kini sa kapulisan. Sa 28 anyos nga rider nga gihit and run, nakaangkon kini og samad sa lawas apan nakagawas na sa ospital. Wala pa kini magatag og payag. Padayon sab ginapangita sa PNP ang nakasibat nga laing rider. Kung mayroon namang involved sa vehicular accident, huwag naman tumakas. Pwedeng harapin nila yung kanilang problema. Kasi pag na-trace up natin yung identity at ng driver at saka yung motor, ay pwede natin siyang pailan ng kaso. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.